ang mga politiko na sige pong bansiwag sa ilang mga naong o sa ilang mga ngan. Bisan pagklaro na kaayo ang anti-EPAL provision sa atong mga balaod. Una nato, duha ni ang atong ebidensya salamat ining atong viewer na nagpakabana. Sa usa sa mga pasyente din sa Subo, mao ni ang iyang litrato. Una ang ambulansya ni Doc Frasco. Gibutangan sa ngan ni Doc Frasco. Kalapasan ni sa GAA 2026. Kongresista Doc Frasco papasa ni ang imungan. Napasar na ang GAA 2026 just in case nakalimot ka. Kongresista magka-usa kas ni pirma. Usa kas ni aprobar sa GAA 2026. Naay provision ang GAA 2026 na nagdili ninyong mga government officials o government employees sa pagbutang sa inyong mga naong o sa inyong mga ngan sa mga government projects o government properties. Nganong imo medyo ipamugos na imong ngan sa ambulansya. Palihog, kung doon na kay kauaw, doon na kay kaikog, doon na pa kayo nahibiling kaligdong, Kongresista Doc Frasco, papasa ang imong ngan sa labing dali nga panahon. Pero wa mag-inusara si Kongresista Frasco at iyang kalapasan. Iyang amigos ang kongresista mausap. Niya, si Ahong Chan, ang kongresista sa Lone District sa Lapu-Lapu, naagihapon ang iyang Ahong Cares sa ambulansya sa syudad sa Lapu-Lapu. Kongresista Ahong Chan, nauwaw naman ka des Lapu-Lapu, imo nang ipatangtang inyong mga tarps, amot magbuot ba ng Cindy Chan? O nauyunan ninyo nga mura og manimaho na tayo ini sa mga pagsaway ilan ang itangtang tangtanga sa nagapila imongan sa pawil na nagpintal aron lapu-lapo na lang makitaan aron makakomply na gyud mo sa mga provision sa GAA 2026. But in the meantime, Pebrero naman ta karon, mga EPAL mo dagko kamanduhan Doc Frasco ug Ahong Chan, wa mo'y mga uwaw, wa mo'y mga kaikog, wa mo'y respeto sa ato mga balaod. Klaro kayo ang GAA 2026. Gidid-an ang mga opisyal o mga trabahante sa gobyerno pagbutang sa ilang mga naong o sa ilang mga ngan o sa ilang mga simbolo, sa ilang mga logo, sa ilang mga kolor, sa ilang mga slogans, diha sa mga government properties o government projects. Kalihog tangtangan na. Maluoy mo sa mga maikog mo, mauwaw mo sa subuanong mga magbubuhis ining inyong mga papating. Kongresista Doc Frasco sa 5th Distrito o Kongresista Ahong Chan sa Lone District sa siyudad sa Lapu-Lapu. Doc Frasco, dili ikaw may paglaom sa 5th, ikaw may insulto sa 5th. Ahong Chan, dili ikaw may garbo sa mga upunganon, nagpakauaw ka sa mga anak ni Lapu-Lapu.